Once again, may buntag. When Jesus preached in the synagogue, He spoke words that build, words that gently inform, and words that heal and motivate. Ato nadungog sa itong ebanghelyo nga si Kristo usa kini ka relihiyoso nga tao, no? Sa dihang ni uli siya sa Nazareth kung asa siya ni dako, no? Og sa iyang naandan, no? Panahon sa adlaw igpapahulay, nagsimba siya. Mga igsoon, kinahanglan nga magsimba gid ta. Kay ang Ginoo gani nga atong gialagaran nga si Ginoong Hesukristo, sa dihang diri pa siya sa kalibutan, wa siya mapakyas nga magsimba. Kay klaro kay giingon sa Biblia nga nahimo na niyang naandan nga pagpanahon sa adlaw igpapahulay, magsimba siya. Unya napagi ministry ang atong Ginoo sa simbahan. Diba? Unsa man? Siya ang gitawag nato nga kung sa ato pa panahon karon siya ang reader. No? Siya nagbasa, no? Siya nagbasa sa pulong sa Ginoo. Gitagaan daw siya sa pulong sa Ginoo. O pagbuklad niya, no? The scroll of the prophet Isaiah, ang mga pulong ni propeta Isaias mo igatag sa iya, no? The Spirit of the Lord is upon me, no? Ayun, ato nang mabasa diya sa Isaiah chapter 60, no? Ang Espiritu sa Dios anaa kanako. Gipadala ako niya aron sa pagsangyaw, no? Ngadto sa mga kabos, no? Pag-ayo sa mga buta. No, so ato na nga prophecy man ay gibasa ni Jesus, o makita nato no nga si Ginoong Hesukristo misulti pud siya nga karong adlaw kining nahisulat natuman na, no? Because nasayod man ta nga ang ginapasabot ni propeta Isaias si Ginoong Hesukristo man, no? O gituman ni Ginoong Hesukristo ang nahisulat, no, sa maong libro gikan sa propeta. Because this is the innate character of Jesus, that He would always speak words that would build and encourage us. In our gospel, after Jesus, read in the synagogue, those who heard Him had nothing but respect and admiration towards Him. So diyan pag niya og sulti ni Ginoong Hesukristo, no, ang mga tao na tingala pag-ayo tungod kay maayo kaayo, no, ang iyahang gipangsulti. This is for the fact that Jesus's words are always healing and motivating, no? Ngano man tungod kay makaayo og makadasig ang gipangsulti ni Kristo niadto nga takna. Kay nga naman tungod kay kato nga mga pulong, no? Pulong kadto sa propeta, no? Og karon nga panahon gitagaan ta sa Ginoo sa iyang pulong para atong ilitok, no? Apan unsa may gihimo nato, no? That's the challenge karon sa atong panahon, especially karon nga tuig 2025. Hinaot nga daghan ta og panahon nga magbasa og maglitok sa pulong sa Ginoo. Amen. Daghan unta tag panahon ana. Dili kay igo lang ta nga makontento ta nga nakabalo na ta, no? Timani si Ginoong Hesukristo, no? Nakabalo kung unsay sulod ni adtong iyang gibasa. So wa pa niya madawat to. Ngano man, tungod kay kato nga mga pulong gikan to mismo sa Dios kag iyang gipadayag kang propeta Isaias, no? Pero si Kristo bisan ni ana nga kahibalo, bisan ni ana kanasayod man ta kay Dios man siya, no?
apan wala siya magpakyas gihapon sa pagtuon. No, in fact, no, sa atong Ebanghelyo, no, sa second Sunday after Christmas, no, in Luke chapter 2 verses 41 to 52, ug ato lang nadungog pud gabi sa midweek, no, nga si Kristo nanudlo dito sa templo, di ba? At the age of 13 nanudlo na siya. Unya kinsay ang mga audience? Ang mga hamtong nga mas bright pa unta sa iya sa tawhanon nga level ba. Mas nakabalo pa sa iya ang mga magtutudlo sa balaod, pero naminaw sila ug miingon diha dayon nga si Kristo midako diha sa grasya, no? Og pabor, di ba? Mao na nga taliwala niya na, pero wala siya magpakyas magtuon. Bisan gani anak siya sa Dios. Mga igsuon, mga anak gihapon ta sa Ginoo. Pero wala man tay gahom nga sama ni Kristo. Nga kay bawta memorize nato ng Biblia. Imposible kig memorize nato ng Biblia. Ang Biblia wala nagibilin sa Ginoo sa simbahan para atong memorizon. Okay? Gibilin na sa Ginoo aron mahimo ng giya kanato. Pero unsaon na mahimong giya kung dili ta maningkamot nga mopakli. Dili ta maningkamot magtuon. No? Sa isa ka semana, no? Labi na kitang mga clergy ba? Kapila mata mo pakli sa atong mga Biblia. Sige, dili ta mo pakli. Ikapila ta mo scroll kay high-tech naman karon, naman cellphone. Diba? Pero ikapila man ta mo abri Biblia, no? Sa isa ka semana para magtuon. Dili kay magtuon ka tungod kay imuhang schedule magwali, magmisa. Kanang kuan lang ba? Kanang gahinan gini mo panahon nga magbasa ka, mamalandong. Kapila man nato na ginahimo. No? Mao nang usahay lisod sa ato ang pag-preach, no? Sa pulong sa Ginoo nganuman tungod kay wala tay panahon nga magtuon niini. Mao nang usahay maglisod ta unsay angay natong isulti sa katawhan sa Ginoo nganuman tungod kay wala ta naminaw sa Ginoo nga nagsulti sang Ginoo sa ato ang abrihan atong Biblia pero wala ta mag-abri. No? Unya unsaon pod pagsunod sa mga katawhan sa Dios kanato kung kita mismo dili makita sa atong kinabuhi nga ang atong kinabuhi grounded or ang atong kinabuhi nakaangkla diha sa pulong sa Ginoo. That is why nga hinaot nga mga pulong sa Ginoo karong 2025 ang mas daghan nga mugawas mugula sa atong baba, no? Naalabi na pag naatay mga sitwasyon pa sa atong kinabuhi, pulong sa Ginoo dapat unta ang mugula, dili mga tunglo, dili mga pulong nga makapasakit sa uban, no? Dili mga pulong nga makaguba sa dignidad sa tao. No? Mga igsoon, nasayod ta Proverbs chapter 18 verse 21 nga ang kinabuhi o kamatayon ana sa tumoy sa atong dila. Kung kinsa kato ang nahigugman ni ana, no, makaangkon sa bunga niini. Life and death are in the power of the tongue. Those who love it will eat its fruit. No? Kung sige ka istorya, kung sige gula sa imong baba, mga pulong nga makaayo, makadasig ngadto sa uban, okay? Kinabuhi ba? Then, imong maangkon ang bunga ni ana. Maayo gyapon, kay maayo man ang gawas. Pero kung puro lang gani pagbagulbol, pagmahay-mahay, no, mga tunglo, manggawas sa atong baba nato. Ang kunon po nimo ang bunga ni ana, mao ang daot og dili maayo nga bunga. Amen? That is why importante kay nga mahisamat ani Ginoong Jesucristo. Hinaot nga ma-inspire ta ni Ginoong Jesucristo. No? So mga tanang mga
Unsa day mga na may ministry si Jesus? No. Reader, nagbasa siya ha. Okay? O pinakalabaw sa tanan, no? Iyang nabatasan na pagpanahon sa adlaw ipapahulay magsimba gid siya. No? Nga naman, kaya diha sa ato pagsimba, diha ta makadungog sa pulong sa Ginoo. Father, may Bible study kada Bernes. Kanang inyong Bible study, usahay mapakyas pabian na. Pero ang Domingo, di begid mapakyas. No? Muna nga, encourage nato ang atong mga kaigsuonan, no, nga tagaan og dako nga importansya ang adlaw ng Domingo. Kay kung in kaso wala sila sa Bible study nga atong giset, ang importante nga naa sila sa Domingo. Domingo na dagan may readings, first reading, responsorial psalm reading, second reading, gospel reading, o upat ka readings. No? Unya, dili ta sensitibo usahay nga ang Ginoo naking istorya nato pinaagi sa mga balasahon. No? Kasagara sa mga tubag sa atong mga pag-ampo, sa atong mga gipangayo sa Ginoo, atong madungog diya sa mga balasahon nato. Pero dili ta sensitibo. Okay? Mao na kinahanglan maminaw ta. Kay diya sa atong pagpaminaw, ma-develop ang atong pagtuo. Di ba? Romans 10:17, faith comes by hearing and hearing by the word of God. Sa atong first reading nga ganina, no? Nagsulti si Saint John the Beloved, niingon siya nga, we overcome the victory, no, that conquers the world is by our faith. Ang kadaugan daw nga nagbuntog sa kalibutan, mao ang atong pagtuo. Mga igsoon, pinaagi sa atong by our constant, no, immersion in the Word of God. Okay? We become victorious. Nahimo tang madaugon sa sige natong tuna sa pulong sa Ginoo. First Joshua chapter 1 verse 1:8, no? Meditate the word of God day and night. Pero naisumpay na. Okay, naay reward kung mamalando or magbasa data sa pulong sa Ginoo so that you will live a prosperous and successful life. Aron nga makabaton ka og mauswagon nga kinabuhi. Mga igsoon, the secret to have a successful life is pinaagi sa pulong sa Ginoo. Kung gusto ka magmalampuson sa imong kinabuhi, incorporate the word of God in your life. Ilakip ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi. Make it a habit to read your Bible. Amen? Mo nang dili na tiaw ng kanang kanta bitaw sa bata bitaw, kanang pambata ang kanta, read your Bible, pray every day. Murag lingaw lang kana paminahon pero kamatuoran na. Unsay sumpayan na, and you grow, mutubo daw ka. Kung magsige kag basa sa pulong sa Ginoo. That is why kasagaran karon mga Kristohanon, no, dali mapukan sa mga problema, sa mga kalisdanan. Ano man, kuwang sa pulong sa Ginoo. Asa man unsang pulong may gipaminaw karon sa mga tao, ilabi na sa mga Kristohanon, pulong sa kalibutan. Kung unsay gisulti sa kalibutan may paminawon. Wa na maminaw kung unsay gisulti sa Ginoo pinaagi sa pulong nga iyang gibilin kanato nga mao ang Biblia. Ang Biblia gi-compile ni during the 4th century, no, by Saint Jerome, no. The first language nga gihimo sa Bible is gitawag the Vulgate Latin, no. And then gi-translate din into Greek, no, Aramaic, ug hangtod sa daghan na din kay nga mga translations.
nga nasabtan nga mahimong posible nga karon sa atong panahon nga makabalot ta sa pulong sa Ginoo. Okay? Mga igsoon, the Word of God is for everyone. Ang pulong sa Ginoo para sa tanan. But not everyone likes the Word of God. Pero dili tanan ganahan sa pulong sa Ginoo. Mauna nga, kung dili ka magtuon sa pulong sa Ginoo, ang pangutana, nagpakita ba na nga gusto nimo ang pulong sa Ginoo or ganahan ka sa pulong sa Ginoo? Tungod kay kung gusto or ganahan ta sa usa ka butang, balik-balikan gyud nato na. Di ba? Dili ta pulan na. Kung tinuod nga ganahan ta ng butanga. Kung ganahan ka nga magsimba, kung dili sakit sa imong buot nga magsimba, dili jud ka kapuyon magsimba. Dili jud ka kapuyon, di ka magsireklamo nga nung simba na sad, daghan kay misa atong December hangtod lang karon misa lang gyapon. Di ba? Kung ganahan jud ka sa pulong sa Ginoo, no? Or kung gusto gid nimo nga mobasa sa pulong sa Ginoo, walay rason nganong dili ka makabasa sa pulong sa Ginoo ug magtuon niini. Amen. Mao na mga igsoon, it is important. Labi na karon kay January, ang katapusan nga semana every January, no, kada tuig, mo gi-declare na sa atong gobyerno sa Pilipinas nga National Bible Week. Ang tibok January gitawag nga Bible Month. Okay? Wala nasayod mo ana nga balaod, no? Ang nagpasiugdaan nga balaod si Senator Manny Pacquiao way back 2016. Og walay langay nga gipirmahan ni former President Rodrigo Duterte nga ang bulan sa January every year tawgon nga National Bible Month. Og ang katapusan nga semana every January tawgon nga National Bible Week. Aron daw ang tumong sa maong balaod, ito encourage ang mga Kristohanon nga tagaan natog balor ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, bisan pag naa ng balaod or wala, tagaan gid nato og importansya ang pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo matod pa ni Ginoong Jesucristo sa Juan kapitulo 6 bersikulo 66, 61 I believe, no? Ang akong pulong kinabuhi. Di ba? Ang pulong daw sa Ginoo kinabuhi. So kung mubasa ta niini, no? Kung magtuon ta niini, nagdugang ta og kinabuhi sa atong kaugalingon. Pero kung ato nang isalikway, naghatag lang ta og kamatayon sa atong kaugalingon. Mauna mga igsoon, let us be grounded and be rooted in the Word of God. Hinaot nga ang atong kinabuhi nakaangkla, no? Murag tanong ba nga nang migamot, no? Mugamot unta ang atong kinabuhi diha sa pulong sa Ginoo. Dili lang sa bisan unsa nga pulong, dili sa bisan unsa nga buluhaton niini nga kalibutan. Kay pag ang ato gani kinabuhi, if our life is rooted in the Word of God, bisan unsa pa nga mga trials, mga problema nga moabot sa atong kinabuhi, no? We will not be shaken. Dili ta matarog. Mulabay lang na sa ato pero dili ta matumba, dili ta maunsa. Tungod kay nakagamot ta sa pulong sa Ginoo. Amen? Please stand.